Kay kuan marono gitawag og Paschal Triduum, tulo ka liturgical celebrations unya galangkob ni sa usa ka sentro nga gihatag ni Kristo ang iyang lawas aron mahimong kalanon sa kaluwasan, kanabang makaluwas nga pagkaon. So niining Paschal Triduum karon ugma hantod sa Sabado sa Vigil, makita nato ang process giunsa pagluto si Hesus isip pagkaon aron lami yung kanon. Nya mao na ni ang panig-ingnan sa atong kinabuhi. Ang pamasin ani simbahan nga kitang niapil ni ining Paschal Triduum og sa matag celebrate niini diha sa atong Eucharisticanhong celebration kada Domingo or kada adlaw, mag-anam gitag kaliwat ni Kristo nga mahimo sadtang pagkaon ngadto sa uban aron makaluwas nila. Dili nang pagkaon nga makatiwas, pagkaon nga makaluwas. Sige, lingyay mong tupad. Namusugot kang akong kanon. Namusugot ka, ako kang kanon. Kamong mga asawa, musugot na mong kanon mo sa inyong bana. Sugot, dili. Wala magway asawa din eh. Mga bana, musugot na mo nga lutuon mo sa inyong asawa. Na may pang mga bana, kay mutingog pa. Ay, mga asawa, muramag mga amang. Unsaon man, mao na, sugod ta karon. Unsa may sentro nining adlaw sa atong unang adlaw sa Paschal Triduum, ang gisentro mao ang pag-alagad ni Hesus ngadto sa iyang mga tinun-an. Siya nga mao ang ilang leader, mao'y nihugas sa tiil sa matag usa kanila. Ni aksyon paganig balibad si Pedro. Ingos Pedro, di ko pahugas ni mo Lord. Giingnan pa ni Hesus, di gani ka pahugas nako, dili na ka akong tinun-an. Nindota ka, no? Ang ato bang mga leaders ba? Gikan sa presidente, gikan sa Santo Papa, mga obispo, muhugas gyud tiil sa mga Pilipinos, sa mga labing ubos. So ang ato karong representation sa atong hugasanag tiil, gikan is lain-lain atong gigikanan sa kuan ay mga buutan ani niya sa dani mga yawanon nasa iporting yawaa. Pero wa man ay pili na ibuutan nga murag santo nasa yawa. Bisag ka nang imong tupad, nagtuod ay ka na tupad nimo buutan kay na. Bisag ka nang gabrunda-brunda na ay gyud salig ana. Di man kay kasaligan kaning na nagsutana diri sa tubangan. Samot na nang nagbutang-butang og ngan sa apostolis diri. So mga buangon kay na. Pero unsa man dining pag-alagad? Ang pag-alagad di ay dili lang ang pagpakaon, dili lang ang pagpaeskwela sa mga anak, dili lang ang pagsweldo sa mga empleyado. Ang tinuod di ang pagpangalagad mga igsoon kanang musangko gyud kaluwasan, nga mohari gyud ang hustisya, ang kahiusa, kauswagan ug kabalaan sa kinabuhi. Dili lang nang pagtukod og mga buildings, himo ana mga infrastructures, okay man na. Pero unsa man, hatag ana mga ayuda ug uban pa. Unsa man gid ning atong gibuhat, makahatag ba og kahiusa, kalinaw, kauswagan og labaw sa tanan, kabalaan sa kinabuhi, holiness of life. Muna si Hesus, ang iyang paghugas sa tiil siya mga apostoles, dili to hugas-hugas lang, kung dili mao na to ang sinugdanan nga niingon siya, usa ninyo magbudhi nako. Pero bisan pag magbudhi siya nako,
akong paagason ang akong dugo. Muna diri sa unang pagbasa, ang dugo sa mga mananap nga giihaw nila unya gipaghid sa pultahan, maoy nakaluwas nila gikan sa kamatayon. Ang namatay nga mananap, ang dugo sa namatay nga mananap, nakaluwas nila sa kamatayon sa dihang ilang gigamit. Ang dugo sad ni Kristo nga giihaw, makaluwas sa nato kung atong gamiton, atong kanon, imnon, ang iyang gihatag nato. Lingian na sa imong tupad. Ing na pwede na ko imnon imong dugo. Ing na ko no? Dugo. Dugo ni mo ba? Pwede na ko imnon? Unsa man ang dugo sa Old Testament og hangtod karon, ato ginang gidawat nga ang dugo life. Ang symbol sa kinabuhi nga klaro kaing symbol sa kinabuhi kana yung dugo. Wa na gani dugo. Unsa naman na? So ay karon igumas misa pagasa na imong dugo hantod mahurot, di ba? Ugma di na juga kasimbang. Og kay kinabuhi man dining atong ialagad. Alagaran nato ang kinabuhi sa tao. Ngano man nga karong panahona, matod pa sa report sa Google, nganong naa may 73 million cases of abortions every year throughout the world. 73 million. Dili day na kinabuhi ang naa sa tiyan sa inahan. Tubag. Ngano man nga naa may 73 million average abortions in the world every year. Nya ang average pagid sa edad sa bata 9 to 14 weeks old ang gipangpatay. Purma na kuno kay na nga tao. Naay atong former president gikiha tuanas ICC tungod sa crime against humanity kay nakapatay kuno siya og 43 persons nga na EJK sa iyang war on drugs for 11 years nga operasyon. 11 years? Di ay. 8 years. 2011 to 2019 nga iyang operasyon against drugs. So go dito, mayor pa siya sa Davao, hangtod nahimo siyang presidente sa Pilipinas pag 2016, hangtod nibiya siya. 43 ang report dito sa ICC, gidakop na siya kay crime against humanity. Kaning 73 million nga gipang-abort, dili ba ni crime against humanity? What do you think? Very, very, very grave crime against humanity. Kay kanang bata nga nasod sa inyong tiyan, mga inahan, unsa man na sila? Human being or animal? Ramday na. Porti maganing makalayat-layat sa mga inahan. Inig-ingon nga namabdos na. Labi naglima katuig ikaskasal. Wa yun mamabdos. Nya sukad lang nagliktor. Sige ng kuyog spari. Namabdos dayon. Hana? Nga naman, napanalanginan spari. Hana? Nya paggawas kayos bata, liwat kayos spari. Nga naman, kay sige man siyang tanaw spari. Ana, napanalanginan ba? Ana, wala. Reporting lipaya sa inahan. Nangutkot o ang amahan. Nga man ni Lord. Ay na lang, question dia. Ang importante nga na, agi anak. Anak. Bitaw na nga. Muadto ko og Amerika karong June 2, kung buhi pa ko. Nya mauli ko din ni July 2 og buhi pasad ko. Kanang niimbitar nako magpa-blessing sa ilang balay dito sa Dallas, Texas. Ako nang gikasal din mga 2015. Nya wa gyud mamabdos, wa mga anak sila ba?
Pag-adto nako ni bisita ko sa Amerika 2018, giimbitar kong pato silang balay dito pato sa Phoenix, Arizona. Ngadto ko. Abot ako dito ko gipahigda sa ilang kwarto. Nya sila naghigda na lang sa sopa, silang magtiayon. Kay gamay pa man taon silang balay, mo pay pagsugod og trabaho. Nako nganong ariman ko dire? Nila may nahigdain ang among bed father para ma-fertile na. Kay wagin mi mga anak father 3 years na. Nahigda-higda sa ko dito. Abot og fertile bang pare kay ang madre wa man agi. Unsa man pagkaunsa ang pagasunod pagbiya na ko dito namabdos man. Pero ako'y gibuhat ha, anis ko ana. Gibuhat. Namabdos man o nanganak. Karo pagka last year nag-blessing ko sa ilang gipatukod nga apartment na dito dapit may Tapilon. Nagkita mi, nagdana sila sa ilang anak katong ipanganak nila. Nanam kuno sila bag-ong balay gyud tuwa sa Dallas sa tong dapita to Fort Worth ba to. Anya ako kuno ilang publishingon. Di ato sa ko dito basin pa dayong mamanghura na sa to. Epektibo kay ni pare. Pero dili na mo akong ipasabot kinabuhi nga luwasora. Pero ang ako lang ba, let us serve life. Do not kill life. Mao bitaw sa atong simbahan, gitudlo gina no premarital sex. Ngano man? Kay kanang premarital sex mo resulta na sa unwanted pregnancies. O kasagaran mao na ipa-abort. O kung maahat man gyud katao, unya dili magkadayon ang naghimo anang bataa, dunay pamilyang usa, duna sa pamilya ang usa, ang kadtong unang gipanganak out of wedlock magkabuang intawag asa siya dangop. Mura siya piso nga wa nay tag-iya. Magpangita og belonging ug mao na ni ang sinugdanan sa kadautan sa iyang kinabuhi. Daghana na ingon ana gani gipangsagop na natong uban ana. Kay luoy kayo. Serve life. May karon mag-eleksyon man kita dool naman lang. Kinsa man sa ato ro mga kandidato nga nanagan ani pagkasenador hangtod sa pagkakonsihal nga dunay gugmas kinabuhi. Dili man namastamas sa kinabuhi labi na gyud sa labing ubos. Kinsa Manila ang ganahan nga mopaaga sa ilang singot og dugo para uswag sa kinabuhi sa labing kabus nato mga Filipinos. O kinsa sa nila ang di gyud manumbaling aning ato mga kabus nga Pilipino. Kadtong dili manumbaling ato na nang isalikway, ayaw na nagbutari. Ang butara nato kadtong kusog muatiman sa atong katawhan alang sa kalambuan. Ilhan man na nato, naa naman na, nangakita naman na sila. Di naman ta buta og bungol. Daghan na tag mga tools to discover. Usisahon lang nato atong kasing-kasing. Sige ko na be, last na lang ko nung lingi sa imong tupad. Ing na, swerte ka, wa ka maapil sa abortion. Swerte ka, kay wa ka naapil sa abortion. Nya, ing na dayon, atiman na ang kinabuhi. Muna, karon, umananing atong humili, musunod dayon ang ato karong paghugas sa mga tiil nining ato mga pinili nga katawhan nga mo symbolize nga ang pari mo atiman gidi ay sa parokyano labi nas labing ubos. Kita dinhi naningkamo ta ana kutob sa atong mahimo, naningkamo ta pero kuwang kaayo ang atong effort. Ang atong best effort kuwang pa. 135 pa kabalay ang atong natukod gikan sa mga balay nga kabus kayo karon ana sila'y kahigdaan. Praise the Lord. Mag-average ta og mga mga 8 to 10,000 ka 5 kilo packed rice every year atong ma-distribute sa atong mga kabos nga mga
kaigsuonan sud sa parokya o outside the parish. Dili paghihapon igo. Natay mga scholars karon, sobra na 20 ka buok atong gitabangan. Ang uban ang graduate na. Ang uban gani gipangtukhang na. Dili gyapon igo. Ang uban nakatukhang na sad. Pero di pagyapon igo. Mao na sige lang kita, sige lang gyud ha. Mao na di tamuhonong ani.